Pakita ninyo Ilara. Ang tawag anak may gala, tulak ng bibig, kabig ng dibdib. O sa laing pagkaingon may gala, cute pa cute para ibigin. Hawa! Ay! O sa tinambay pa mga gala, padugang staya, padugang pusta ba? Sus, ay nata ninyo, we were not born yesterday. Mura magkamuray na kahibaluan ng kalibutan. Mura magkamuray na knowledge aning maunsa mabuhi aning kalibutan ah. Pastilan dolor. 754 may gala. Unsay problema nato ni Rapid Tulfo? Balikan na ako ni gamay kay dugan na ako ni gihan ay mga gala unya. Wa na ko makuan ba? Ato sa ning i-play palihog gab. Hanggang Gina Acosta. Although na sila bag-ong witness karon ha. Si taga Davao gyapon ni Limuel Ortonio. Pero balikan na to ni gamay kang Gina may gala nala ko'y point gusto kwaon. XFM Katropa. So for me, in this case, you are stupid in the name of blind loyalty. Ano po yun? Naging stupido kayo sa ngalan ng isang tinatawag na blind loyalty. Nakapikit kung ano yung sinasabi sa iyo ng nakakataas, sinusunod mo na lang. Stupido ka pa rin, pero in the name of blind loyalty. Would you agree? Dili ko maintindihan, Your Honor. I'm sorry. Kabalo ka mas kuan god, mas piti mga higal ang response ni kuan. The way siya naga-respond mga higal sa tirada ni Rapi. You know, I don't know kung siya stupid di hadapita. Pero one thing for sure mga higala, kini ang tinuod. Si Gina Acosta is a witness, si Rapi Tulfo is a judge. So, unsay atong gina-expect sa usa ka judge mga higala? Oh, this is not a kuan kanang para sa ng court, regular court. This is a special court kay sui generis, a class of its own, no? Yeah, na ay judge. We understand that they have no legal background kuno hay. Samo ka na legal background mo. Sige, hinambog ka na yung legal background. Di ba kayo siguro may gala magkatungas og digest? Ay! Samok. No, kabasa lang og kuan, legal background na dayon. Hindi ba mo? Ako legal background, illegal background. Judge ka, you should maintain cold neutrality. No? Ana unta ba? No? Mo naglakay kung kusamok na kay impeachment mga galang ano man. Wala kampi-kampihan naman eh. No? Mag-unsa pa man kadiha. Nga kada mga senadora, they don't care about evidence. They don't care about evidence. They want to believe what they want to believe. Tuuhan nila kung unsay gusto nilang tuuhan. Di ba? Pananglitan. Is there an amount of evidence that would convince Risa Hontiveros to vote mga igalang ay absuelto si Sara Duterte? Tell me. Is there an amount of evidence mga igala nga makakonbinsi mga kaigsuunan ni Kiko Pangilinan to vote in favor of Sara Duterte? The same question goes mga igala with the Senator Soto sa paman. Naaba? Rafi Tulfo, Erwin Tulfo. What may mo dia mga we need to respect them. They are senators of the Republic of the Philippines. No? What may mo ani, although mura na ni mga igalag mga bastos na kay mga dagway mga kaigsunan. Pero we have to respect them. Gipili man ninyo sila. Gibutaran man ninyo na. Oh, ako wa jud ko mobutar ni ana. Is there an amount of evidence mga igala makakumbinsi nila? Wala. Is there an amount of answer from the lawyer, from the defense counsel mga igala that would make them rule or sa may tawag ana mga igala vote in favor of Sara Duterte? Naaba? O doon na sila yung mga kung ang pikas doon ay predetermined narrative, the same goes with the judge. They have predetermined judgment. Look at this.
Kung kaniadto wala pa impeachment court, ito'y kani Marcos, pag abot sa impeachment trial, you should maintain cold neutrality. Kung pasabot mga igala lang cold neutrality, bugnaw pa ka mga igala simod sa iring. You should maintain cold neutrality. Kay nga naman, hustisya man diri ang atong hisgutan. Dapat susama ka ni anang imahe sa hustisya anang babaeng gipurungan mga igala nga nagdadag timbangan. Murag mamalit og mais. Ha? Yes, you should embody that. Mut pasabot mga igala, di ka mo dapig. No? Dili kay tawagon ba naman nimog estupido ang witness? When you call the witness stupid because of blind obedience, that is tantamount to saying, mga igala, nga ang nagsugo niya sadaan na. Time pasa. Unsa bang kadiha? Di ba? Dagakaroon mga igala nakaingon, nagbasol sila nga nung gipadaog ni Rapi Tulfo. It's your call, mga igala, on 2028. Depende na ninyo. Pag mudaog pagyapon na, mga igala, dili na siyang estupido, di sa si Gina Acostang estupido. Kita'y estupido. Klarong istorya. Pag mudaog gyapon na ingana may gala magmubalik gyapon na sa Senado na ingana mga kaigsuonan nga politiko, dili na sila ang estupido. Kita na mga igala. Kita na ang estupido. We are stupid mga igala for believing that another result would be in effect mga kaigsuonan with the same people that we elect. No? It's foolishness, mga igala, to believe that there is another result from the same thing that we do over and over again. It's foolishness, mga igala, to believe nga mulambo ang Pilipinas by electing the same kawatan nga mga senador. Kawatan nga mga politiko. It's foolishness to believe, mga igala, nga mamahimong mamaayo. Ang Pilipinas nga gisalig nato sa mga paapelido pa lang kawatan na. Nagbitay pa ta sa itlog mga igala sa tong amahan, sila nangawat na. Mura kag nagsalig sa banakon. Nga di lagi na mamaak. Alas 8:01 na may galantag na sa itong pagbanag-ubanuban. That is my concern mga kaigsuunan. Or point about kang Rapi Tulfo. We understand mga igala, kung ito'y ka ni Marcos, so be it. But in impeachment trial, wala na, gidugangan, gisamot naman ninyo kamaot ng impeachment trial. Ya? Kung makaingon ko, undagin na ninyo na pagbutar na lang mo because at the end of the day, dyan pa rin naman yan uuwi. No? Mubutar man lang gihapon mo. Kay dagar, kalas-kalas ninyo ang kuan. Ang ubang mga Pilipino, kay bao ba mo, wa na ganahe. Di namanan, nga naman. Wala na. Wa na, dili na interesado ang Pinoy. No, kung dili na interesado mga igsuon, ang mga tao. No? So, kuhay sa ilang kanunay gipakita nga interesado kuno ang tao. No? So, kuhay sa ilang gipakita bagay gala. If dili na interesado ang katawhan ang rason nga nung doon na impeachment. Remember that, ha? Sa ato mga higalang state principles and policy, mga igada, declaration of our state principles and policy. No? Sa Article 2, mga igala, sa atong Constitution, nagkanayon nga kita usa ka demokratikong nasod, usa ka republikang nasod. No? Sovereignty resides in the people. And all government authority emanates from them. Even the Constitution, mga higala, nabay mas labaw sa Constitution, yes. Mayroon ka nga, abi na mong supreme, imperious, o unalterable ang Constitution. Is there somebody above, or is there above, mga higala? The people itself, mga higala, is the reason for the Constitution. Bullseye! Bullseye! Technically, ang katauhan, kisa may makausap sa Constitution, it's the people. No? Ang katauhan. Kinsa mo ratify mga higala sa Constitution, it's the people, through plebiscite. Ang katauhan, mga kaigsunan. Now, if the people, nga mo'y rason, nga nung na impeachment,
nga naingani, are no longer interested, then, unsa pa atong ginahimo nga rin? Taposon ta na ni. Kasamo ka na. Rather than hearing everyday mga higala, mga susama ni ini nga senador, calling witnesses stupid. No? We understand, for example, where he is coming. Okay ra ba mo diyan? Nagsige naman kung in English dire. Masabda na to siya mga higala, gumikan kay itoy siya. Okay? But at least you have to maintain decorum, tingali, as a senator judge. Not only a senator, but also a judge. No? If being senator is ang imong lining paingon dito sa administration, so be it. But dili man lang gud kini nga punto, kini nga porsyon sa imong kinabuhi, rapi tulpo. You are not only a senator, but a judge as well. Who is kausab diha? Meaning, we expect from you, although di ta magkauyon, we expect from you cold neutrality, being a judge. Would you trust a biased judge? And kini nga to manawagan, it the same goes mga igala kato mga senador nga dapig kang bipisara. No? We also want them to exercise cold neutrality. No? Pero dili pwede nga panalitan. Nganong masangit malagi sila kang Alan Katropang Arnel. Dili man pwede nga magpakahilo mang usa ka judge kung naay apparent o harap-harapan mga higala nga pagbindalo. And when you know the law, mga higala, no? Kargo di konsensya ni mo nagdakahibaw ka mga higalang mali unya di ka mutingog. Nga kahibaw ka gusto nilang i-twist, gusto nilang lubagon para moabot lang yon mga higala sa end. Nga gusto nilang makabot. And you allow them. Muna ginaingon ako mga higala kanunay, ngang dautan mo sanay nining katilingban gumikan kay mga tao nga dunay mahimo nga matarong mangiyugpos lamang. Bullseye! Dili pwede, no? That sin of omission mga higala kung sa ato bang relihiyon. That sin of omission. No? Ang sala sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Oh. Ba? Dili lang ka senador. Kung senador ka and you are pro Marcos, so be it. Kan-an ang imong Marcos. Kini nga, punto, you are wearing that crimson ba tawag ana nga color? Sa nagab? Kasi kung color na agab. Red, purple, kanang gisuot ni kuan. Masaba na, crimson red, masaba na. Masaba ba? Mauna na. You are wearing that toga, that gown, no? Nagpasabot nga, huwis ka diha. And we expect cold neutrality. Would you trust a biased judge? No. Ako dili ko. Ambot ninyo. Would you expect a biased judge to administer justice and to give to each what is due? No. In my opinion, no. Bullseye! Sorry in English, mabuta ni kalaki ha. Dugay na ko naglungot ani god, mga higala. Dugay na ko naglungot ani. No? Daw si kinsang mga bright mga higala. Ha? Daw si kinsang mga muray na kahibalos kalibutan. XFM, unsa man ni John Kenneth Iray? XFM Tagum City 107.1 panali sa buhok. Sa may tali sa buhok. Ibineser si Chico, Sir Arnel, si Rapi Tuplok, grabe kabastos nga judge. Mo ganang ginaingon nga judge gid siya kay judgmental siya. Without even considering by na pamilya ni si Acosta. We are not employing argumentum ad misericordiam here. No? It's just that calling a witness stupid mga higala is inappropriate. Period. I don't know if daghan mo na may abot na abay abogado mina ron mga higala. I don't need you to agree with me. I've been in a broadcast and commentary for 13 years. Sanay na akong maraming nagdi-disagree. Pero ang ako nakita dire, I don't know if you agree with me, pero ang nakita na ako dire mga higala, no? Simple.
judge man ka, no? Unsa man ang imuhang political leaning diha, just hold it over. No? Kana kung nagtuo ka nga kining impeachment trial is indeed a trial in good faith. Trial nga tinud-anay ba? That if you believe, kung kana nagtuo ka mga higala, that impeachment trial is a trial that is in quest of what you call accountability and justice. Pero kung kiningat impeachment trial mga higala is set up in order to pin down political persona, then ang imong actuation is appropriate rapod sa imong gustong mahitabo. Pero susama sa inyong gipasabot, no? Susama sa inyong gipasabot that this impeachment is in search of accountability and justice, then you must treat it with respect. Ikaw mismo, nga as judge mga higala. But coming from a judge mga higala, calling a witness stupid? For me, that's inappropriate mga higala. No? That would create bias, that would create an idea mga higala sa mga naminaw nga o sa mga nagtanaw nga, what do you expect, for example, is the judgment? What would be the judgment, no, of Rapi Tulfo in this case mga higala? Kamo kuno. Is it in favor or against Sara? Di ba? Wa pa mahuman pero kabalo na mo kung siya may tabo. Gikan mga higala siyang pamulo. Idugang pa nimo tong hambugiro ra kay ni mga tawhanan ni. Bullseye! Bullseye!